Daghan kay ang nagtuo nga ang mga breadwinners rang nanginahanglan og insurance. Pero sa tinuod lang, everyone needs it, especially single parents. So today, let's talk about why single parents like you need life insurance. Para sa mga single parents, bisan og ikaw ra usa, dili pasabot nga dili ka kinahanglan og life insurance. Ang imong mga anak magsalig gyud sa imuha. Ug ang imong presence ug support importante kay nila. Pero unsaon kung mawala tag kalit? Mao nga kinahanglan nato i-secure ang ilang future bisan og wala na ta. Imagine kung naa kay life insurance. Imong mga anak dili maglisod ug ma-back up pa ng ilang mga panginahanglan. Makapadayon sila sa pag-eskwela, makabayad sa mga bills, o makabarog bisan og lisod. Let's be real. As a single parent, daghan na kay ka ginabuhat. You're doing an amazing job. Pero ang question, naa ba kay backup plan? Life insurance can be your backup plan. It ensures na kung unsa man ganing mahitabo nimo, your kids will still have financial support they need. Think about your kids' future. Protect them by getting life insurance. It's not just a piece of paper. It's a peace of mind. Let's be responsible and wise up. Spread the word, spread the value, comment down below, i-mention ang inyong mga kaila nga single parent para sa ilahan ni. Always remember, stay protected and stay financially smart. Follow for more!